10. Okay, magpaabot na lang ito dito. So ito ang Sahiro. Wala si sir, nasakbang. Robinson sir, Robinson. Ah, Abot ratag mga before 9:35 boss. sige sir, ato lang kani kamutan sir. Okay. Okay. Abot pa gid. Ang mati ba ka? Duty ka ba dong sir? Oo. Sige. Namat ya basa. Ay, salamat sir. 79. 79 ang plate ang gihatag kay 100. Ay, nakuha na to ang iyang oras na giapas. Wala siya malit. Ayun, paabot ang booking bro.